Unsa man ni sila dire? Fire! Boss. Ikon sa mo dire. Ha? Ikon sa mo dire. Training mi boss. Fire! Sniper ba? Oo. Pitik kaya ni pusila. Fire! Para ako, na ako ikanda kaning ako ng spotter. Fire! Kuha kaila din sa mga boss. La, Pwede ka kaila sa mga. wala. Kami ang bagong ranger dire. Fire! Labig mga armas dire eh. Oh, pitik ini boss oh. Dire lagi ko mutera. Abot China eh. Abot China. Abot China. Ah, grabe ka kusog din ning snipera oy. High tech ini boss. High tech ini. Kini nga pusil. Dire ka mutera. Abot og China. Dire man sila maigoan ng sniper kay mula po Fire! niya na boss. Oo. Mula pos man iguan. Pader kini itong sniper. Yawa ng snipera boss oy. Fire! Kaya Like ba yato boss ba? Oh. Yaw. Yaw ko ano mo eh. Ning cover. Aw kana unas na siya mo na siya gitawag og Fire! unas. Unas ta ba? Kita bre kag sniper nga.